Kumusta mga ka-listeners, no? So, karon atong ipadayon ang part 3 sa basura ka lang, no? So, di na lang ko isulti kung sa last part, no? Kay para dito na. So, importante nga makita tagamay sa video kay para di po dingog Marius, no? Balik-balik tayo. Mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 3, no? So, sit back and relax. Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Og karon mga higala sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Ang daw langit nun. Kainay mo asawa hapaga. Bridget. Kaina ni mo. Di na ko ni mo. Unsa? Bahala ka. Di na ko ni mo. Kadungog ka? Di na ko ni mo. Hindi, Bridget ka. Ayaw, anak. Ay, di man ka masukot. Maglagot mag ako makunahon-nakot ka mag-uban mo si mong misis. Ayaw, anak. Misis ko man na. Maglagot lagi ko. Paminaw na ko. Pila to ng kwintas ni mo. Mahal-mahal na ba na? Kuan man ko, dili maridali na ako. Nga, maingon ana ang gusto mong mahitabo. Ha? Pero ga. Somto ko. Asawa na ko na si Barbara. Di ba? Ingon mong kamahal ko ni mo. Oo, tako kay kalainan. Si Barbara pusuno na. Pero ikaw mo. Ako, unsa. Slim. Di daw sa masayon nga biyaan ako siya. Bisan kun ang lawas grande na. Kanang imong Coca-Cola. Tungod kay dili sa iyo ng pagbiya kanina. Tungod kay doon namin daghang negosyo. Ug mao kini nga kung kuhaan ang atong kuhaan sa itong mga gikinahanglan. Mao nga kinahanglan nga musabot ka. Okay? Sige na lang, uy. Inalang mo sabot ka, okay? Alam ko pagsapot-sapot, good? Wala ko lang mahimo. Mauman ka ha. Sige na lang. Sige, uy, arin ako. Ayaw na kasuko. Di ko masuko. Pero, dili ko gusto nga magromansa-romansa kasi mong misis, ha? Promise. Ay, kabalaka. Muntoy, bitaw. Ay, nalagi. Sige, saan Daghan na ka? kayo itong atuli. Arin ako, ha? Sige. Bye. Bridget. Mayabag ko siyang romansa. Nakabuwang ka, Bridget. Bye! Kapoy tiguwang. Ew. Di pa lang tungod sa kwarta. Asa kong pilit mong tawhana ka. Ingon ang taon sa bapo ang taon ang tiguwang sa kong romansa. O sana? Pass your papers. Sorry kayo, ha? Sorry kayo. Bay kaloy. Bay, 3-0 na. Saan taman? Ilan ay dako-dako na yung pildi si Miss Melody. Dako-dako na yun. Kaloy! Laban lang. Dako na kagpildi, Miss Melody. Okay ra na, uy. Para lingaw ang mga tao. Ayaw na pag-peer game. Duwa lang ko diha. Ayaw pag hunahuna sa pusta. Lingaw-lingaw ra ni, uy. Pero, Duwa lang. Ayaw pagkawa sa paglaom. siruhan ko. Race 5 naman eh. 3-0. Saon taman. Basta, di ka magpakawa sa paglaom. Miss Melody, sorry yun, ha? Okay ra, bragat. Money game raman eh. Wag yun na'y problema. Basta, di ba na eh?
Nga dili gid unta ko gusto makigsugal kanimo, di ko gusto makigsugal nimo. Pero ikaw may namugos, ha? Okay ra lagi, Bragat. Huwag yun ay problema. Kining. Okay, tira. Wanay ni sugalog per game? Gisirohan man gud nimong akong manok. Ngilngig kay ni Jobert. Bitaw, maayo kay mo duwa. Wanay ni dawat sa per game? Kining. Pasok ang numero 9. Last 2 balls. Ano tabi mo, ha? Last 2 na sad. Surrender na lang. Kaloy. Patirahe lang, sir. Narabay per game mga kung amo. No? Oy, sablay! Wana! 45 na si Jobert. Last 2. Para hurot na sad ka, bike kaloy! Ana sad. Imo na sang pida. Imo na sang gitudluan. Pasagdi lagi na siya. Kining. Ato lang sultihan, sir. Aron, kining yaman ba? Mahubog pag-ayo. Hubog naman. Mahubog pag-ayo sa iyang pilde. Di ba? Aron, maratol. Oo, no. Okay na sad. Buang nga bata. Kining. Okay, para hurot na ka, bay kaloy. Okay. Jess ang tiraho, no? Oh, Jess. Sige. Okay. Ay! Pasok ang Jess! Pasok! Ay! Sod na sad ang 11! Pasok, luningning! Aw! Maragi paspasang kaloy na! Ay, hala! Pasok na sad ang 12! Pasok na sa 12! Ay! Nako! Ay, nako! Sod na sad ang 13! Last 2 na lang! Hala! Sod ang 14! Pero, hala! May bintang 15! Baksyat ra yun. Baksyat. Hoy! Ikaw, Buyaks! Bida, itsa ti karus gawas. Hilom di, ha? Irit hilom. Ayaw panudlo. Ay, sorry. Okay. Last ball na. Ulos mo last ball sa kabula. Sorry. Buang repair hilom lagi, ha? Sorry, sir. Tira na, Kaloy. Kung sa may gipaabot mo, ha? O, sir. Pasok! Oh, shit! Sorry, sir. Okay ka, Kaloy. Nahurot ni mo. Natsambahan, Miss Melody. Pati kayo. Sigang mo tong bragat. Nahurot ni mo ang unom ka bola. Tsambahan lang. Uy, daghan man ang mga motorsiklo nga ni parking. Dool sa bilyaran. Doon na sa tingali inkuentro. Kinsa bakaha. Og si Melody, ni Dua bakaha. Og si Masong. Wa pa naabot. Wa pa man niyang sakyanan. Oh. Kinsa kay nagduwas bilyaran? Daghan man ang mga tao.
Wah, kining. Ah! Ah, tira! Hey! Pila! Uy, Wah, kining. Si- Usa ka libo! si Bragat ka na. Larga! Madam Barbara, niya na day ka? Nalingaw mi. Agod. Ang ako kanakon sa managkita mo, ha? Diyan ko ni. Agod. Imo bang giatiman kini si Bragat, ha, Melody? Yes, mi. Lingaw-lingaw rami diri. Hilig man po daig duwang bilyard si Bragat. Oh, mao ba? Oh, wala di ka ni duwa, iho. Ang ako ng batos ang niduwa, madam. Oh, mao ba? Kinsay kontras imong batos? Kana si Kaloy. Ah, si Kaloy. Ang basurero? Yes, madam. Uy, asa ba't itaw nagkwarta ga isugal iho Bragat? Kisa may nagpusta taon nga basurero raman in taon na. Ako'y ni pusta ni Kaloy, mami. Kontra sa batos ni Bragat. Unsa-unsa? Nag-unay mo? Manigame ra, mami. Iha. Okay ra, mami. Way problema. Di ba, Bragat? Mao ka na, madam. Ay, kabala ka. Manigame rin eh. Lingaw-lingaw na ba? Sa sunod, ang akong ustaan na niya, maugid unya ang akong kasing-kasing. Bragat? Okay kaayo, iho. Sa pagkakaroon, lingaw-lingaw lang una kami, Madam Barbara. Okay. Sige. Padayon, iho. Enjoy. O human ana, ariaon niya ko, okay? Oh, yes, madam. Melody, palingkura si Bragat sa tong aircon nga kwarto, diin dunay bildo ug makita ang mga nagduwa. Diri lang ko, madam, kay manigarilyo ra ba ko? Don't worry, iho. Dito ka sa may aircon, iho, Bragat. Sagdi lang, madam. Musod lang unya ko dito. Okay, iho, okay. Melody, tagaig mainom si Bragat, uy. Sa gusto ni mo, iho, soft drinks or beer? Mo-order ko ron og beer. O ang tanan nga niya sa palibot, makainom. Oh, good. Mami, Malipay ang mga tao nga imong bangkahan, iho. Why problema? WP, why problema? Beer? 5 ka case. Ingon man pulutan. Ah, kining. Last ball ka na, Jobert. Last ball ka na. Naunsa na. Last ball na, ha? Oo, amo. Sir, last ball ng imong tirador. Last ball na. Last ball na, sir. Aw! Sorry. Ayaw ko ginang musablay ka pa na, Jobert. Para desisyon na ka. Ay, kabala ka mo. Unsa na? 4-1 na. Desisyon ka na, Jobert. Amo. Melody, I'm sorry. okay ra, Bragat. For one ang standing. Ay, lisura na na, oy. Lingin ang bula. Bay buyaks. Aw, mausad noon. Bading kamot ko nga makadaog bay. Kaya pa man. Lagi. Bading kamutan ako nga budaogid ko. Hugtan ko ni. Hugtan ni mong bakos? Tanawa lang. Uy, Gusto ko nga makabawi si Miss Melody. Uwaw ka ay ko ini, oy. Kung mapildi ko. aw. Siya himuan ni mong inspirasyon. Siya. Ay, pastilan. Luy ang piyasot. Sibuyas kang kuyos. Ha? Sibuyas kang kuyos.
pakita na ko nimo. Nga ma-hardway ko ni. Oh. Ha? Hardway? Kineng. Bay kaloy. Mana, nag-celebrate adaan si Bragat. Nagpapalit na og beer. Gipainom ang mga tao sa palibot. Aw, mayo noon. Aron ka malipay ang mga tao. Mana, desisyon naman ko si Jobert nga iyang tirador. Wa pa mo man ang duwa, bayabing. Kineng dapa man. Wa ka ma-discourage da. Wa pa magdaog na unsa. Lingin pang bula. Ikaw, Abing. Saman, beer ka? Kineng. Di lang ko, sir. Di lang ko, ha. Kineng, repere ba ko? Masipyat o niya ko. Suko niya ka. Awa na, klaro na kayo na. Klaro na ang kinaugan. Ay lag siguro sir. Sir. Ay lag siguro Okay, sir. For one ang standing, ha? Asa pa man ka? Mudaog ka pa na? Able pa ron ang hardware, sir. Masa? Put mong ipasabot? Ha? Sa hardware ni mo? Tanawa lang, sir. Yamat. Paliti ko sa akong itlog kung maka-hardware ka ba? Lugruha di ka? Ako'y mulitik. Tino nga. Kung maka-hardware ka ba? 5,000. Tino nga. 5,000. Tino nga, ha? Muna. Okay na. Popsi, sir. Imo 5,000. Kontra usa kribo. Okay. Kana, saman. Inpi, no problem. Inpi, ha? Larga. Aga kong 5,000. Kontra, o 1,000. Kana. Dawato na ko. Nagkadungog mo. Ha? Mupusta si Kaloy. Akong 5,000, kasda niyang o 1,000. Grabe, ha? Ang sugal, Ang sugal nga iyang hardwihon ang duwa. Ay, amat, record. Yamot. Buti pasabot nga. Ang score 4-1, decision na Jobert. O niya kon, hardwihon ni Bay Kaloy. Buti pasabot na. Nga, moderitso og daog si Bay Kaloy. Ha? Gikan sa iyang score nga 1, mudaog siya og kaupat. Aron mudaog sa race 5, mao. Ariskado agad. Hambog. Sugalan ako. Yes na. Pero, manidaw ng kwarta. Oy, bay. Down na ang kwarta. Down ko ng kwarta, bay. Kadiyot. Ako'y pusta, Kaloy. Miss Melody, ay lang. Ako lang ipusta. Ako lang. May kwarta ka pa? Ako katong gihatag nimo. Ako ipusta. Okay, ikaw ang mag-igo. Okay. Burak na, Jobert. Desisyon ka na, ha? Burak na. Okay mo. Kineng Bay lisod. Imo na sad Bay Kaloy. Okay. Kadugay bang mutira? Sige pagkwinta, kung asa pa yung umbula mano. Tanaw lang, sir, ha? Tira na! Okay, sir. Kineng. Wapsa! Nagkarambula. Nisod ang 15 o 14. Kabuan. Nagkarambula man. Uy, baya, sir. Nag-ungong man ang 13. Tira! Si hambog ya. Masuding 13, sir. 42 na. Sugo na to ang uno, ha? Ay, pagkaburyong, gudani. Uy, yun lang. Masuk ang 13.
Abing! Pasok ka niya! Hala! Pasok ang 13! Wala! 42 na! Sir, sorry sir. Sorry kay sir ha, nasuod man. Unom na lang nakabula. Uno hangtod size. Daog na. Kadyo sa, pwede, kining, gikulbaan ko. CR una ko. Kining. Mag-CR pa sa may kaloy, ha? Mag-CR pa. Ay! Ay, pagkahinampak, baya. Pagdali, oy, tunto! Oh, si Maso. Siya na kining niabot. Ha, di ka digi kang hanggaw ay. Bahala ka sa buhay mo. Barbara, ganun na kang tao, nabay nagduwa sa bilyaran? Oh, naa. Ang kinsa may nagduwa? Tanawa dito. Ay ko pangutan Announce ka ba? Hindi ka naman mapangutana na. Hello, Maso. Sa puton ka naman kaayaw. Ikaw mo'y hinungdan, leche. Tanawa ka na. Bagong paganitang may abot, mamalikas ka. Ay kung sa muka dire. Barbara! Pagdali, oy! Tira na, kaloy! Pila ka bola? Kining, 42 na. Uno hangtod size, ha? Uno hangtod sa size. Wala daw na. Okay. Wala! Nasod ang 10. Nagkarambula gihapon. Nagkarambula gihapon. Buslot slobot! Unsa naman na? Buslot slobot! Nagsige naman nagtsamba! Lubot sa buslot. Buslot slobot na! Kining. 52 na, 52. Doon na lang ni. Okay. 53 na. Sod ang uno. Tira dos. Hala! Daligid ang 8. Nagkarambula. Oops! Nasod! Wala! Daog na! Buslot slobot! Buisit! Okay na. 4-2 na. Pulos tsamba! Okay ra, Bragat. Bahalag pulos tsampa. Ang importante nga ni daog. Melody. Pass your paper. Oo, si Bragat ka na. Di siya sa bilyaran, ha? Iho, Bragat! Iho! Bragat! Uy! Nalingaw kang tanaw. Sir Masong! Serious kay ka nagtanaw sa duwa. Nalingaw ko, nalingaw ko. Sa man, binuwa ka ba? Nag-manager lang ko. Si Jobert, mo akong gipustahan. Kontra ni Kaloy, ang basurero. Oy, mau ba? Pilay sugal. 22,000. 22,000? Kinsa man ang nimpusta niya ng Kaloy basurero. Ako, Daddy. My beloved daughter, Melody. Ikaw ang ipusta? Manigame lang ni. Manigame lang ni, Mr. Masong. Nakikontra man ako ang imong anak. Oh my God. Iha, nakikontra ka kang Bragat. Para malingaw ang mga tao, Daddy. Mao ba ha? O niya, iho Bragat, o saman okay ra ka? Kining kuan, di gidunta ko. Pero, mamugos magyod si Melody. Ani okay na lang ko. Okay. Kadiyot. Sabay standing. Oy, 4-2. Rest to 5. Aha. Ay, murag mo daw ng imong batos niya na, ha? Iho, Bragat? Klaro na gid noon. Pero, thrilling usap, Mr. Masong, tungod kay nang hambog pod ka ng Kaloy. Nga, mo hardway siya. Siya kuno ang mudaog. Oy, Maya. Sirado naman tingali karon nga hardware. Kung iyang ma-hardway, mudaog siya.
Daog siya, kuno nga ma-hardware. Pero imposible. Lagi. Imposible nga. Siradong hardware. Imposible kay Madritso na ya hangtod sa 5. Hangtod sa 5, imposible ka na. Gani nagpustaan na ibitaw mi, Mr. Masong. May kasado? Yes. Nilugro ko. Akong 5,000 kontrahan lag 1,000. Oh my God. Ang akong gipustahan, anha ko sa dili ma-hardware. Natural kay posible na. Mao ba? Hambugero sa ning maong basurero. Tanaw lang, Daddy. Para pasadya lang ni Stwa. Okay, Melody. Iwa lang unta mo. Nagkontra og pusta si Bragat. Daddy, money game ra ni. Okay. Mo pahimutan ko, mo tanaw ko. Okay. Burak na, Kaloy. Si Jojo kini. Hello, Jo. Hello, Ma'am Barbara. Nadawag ka man. Nga naman. Kuan kining nagkinahanglan ko og dugang 10,000. Para sa imong inahan? O lagi, ma'am. Ako ba, dili gyud ako magpakawa og tawag nimo ba. Pero wa mo ko laing kadangpan. Ikaw mo akong nahuna-hunaan pa. No problem, Jojo. Basta ikaw. Saan ako ihata ng kuwarta? Ako lang kuhaon, ma'am. No. Ayaw na lang. Di ako'y Gcash. Ako na lang i-Gcash ni mo. Uy, salamat kayo, ma'am. Pila to? 10,000, ma'am. Okay, karon dayon. Padadanti kag 10,000. Thank you, ma'am. Ang kabuutan ganay mo, Di na ko makakita o sama ni mong kinaiya, ma'am. Madaganan yun ka. Magkatabang yun ka. Madanpan ka yun. Basta ikaw, Jojo. Salamat kayo nga. Wag yun ko niya. Palipare. Yabagon ko ikaw, Ma'am Barbara. Kining. Wala. Last 2 balls ka na, Kaloy. Last 2 ka na, Kaloy. Maligaya ka na. Animal industry. Bragat. Bangag sa lubot. Bragat, nahimong gwardya ang imong tirador. Melody. Wa na makatira ang imong tao, Bragat. Kining. Last ball na. Pass your paper, Bragat. Animal industry. Plastada na kayo. Wa na. Puro ta. Okay. Kining, wala 4-3 na. Wala, nigukod na, Kaloy. Nigukod na. Grabe ka. Masyada. Sawa, magtira. Masyada. Kamaw na yung mutira ng basuri nung dako. Pila, Bragat. 10,000. Kasdan. Nagkalingaw sila dito og billiard. Ako, magkalingaw lang po ko dirig videoke. Maglingaw-lingaw ko kanta-kanta. Kay inspired kaayo ko karon. Sabay kantahon ko, ha? Magpili o na ko, be. Kang Barbara Streisand. Kani. Taas. Kini kang Imelda Papin, kining isang linggong pag-ibig. Kineng. Whoops! Down na! Tie score na! 4-4
Purpur na! Buslot sa lubong! Parihas ng score, iho. Pass your paper, Bragat! Oo, Melody. Masaya na to, masaya na to. Murag matinoda. Parehas nag-score, oh. Mahal, duwe mangkahaan eh. Ning kamot lang ko. Kaya nga ako nga gihimong inspirasyon. Maus Melody. Oy. Kining, ha? Ay! Okay. Fight, bay, ha? Fight! Ha? Parehas na mo! Desisyon na! Ning kamot lang ko. Biliban ako. Urot-urot di mong bola. Base no, madiretso na ko. Tira na. Pila! 2,000! Tawad ko! O, ikaw! Yapay 5! Sawa magtira! Okay. Yapay laing 20,000! Sawa magtira! Kang Jubert ko! Dawaton ko na, Bragat. Melody iha, ayaw na lang sa laing taon na lang mo imudawat ang sugal ni Iho Bragat. Oh, di ka pa ana, Daddy. Kung mudaog si Bragat, ang atong kwarta, adtura niya. Kining, husto, sad sir. Okay. Gidawat na ko. Sugal na? Okay. Okay, ha? Last 3 ball ka na, Jubert. Maligaya ka na. Okay. Pilihono na sa kaloy. Jubert! Ayo ha! Last 3 ball ka na. Amo. Iya, ikati. Pasok! Last 2 na lang. Uy, ang bola mano. Uy. Animal industry. Uy, sudlanan ng 14. Jubert! Safety! Hirada, Jubert! Hirada! Amo. Ups! Kana! Igsuons ka no! Good, very good. Dili makita ang 14. Nitago sa 15. Spot na lang! Spot na lang! Daog na! Unsa man, Kaloy? Spot ka? Kining. Unsa man, bay kaloy? Spot ka? Dili ko mo spot. Tira ka? Bandahan na gini sa bulamano. Tira ka? Tira! Wala! Klaro na! Daog na! Spot na lang! Tanaw lang, sir. Hala! Giyahak na! Okay, pasol right. Sud! Buslot sa lubot! Nasud pa! Kabuha Kining. Okay, last ball ka na, bay kaloy. Last ball sa usa ka bola. Sige. Inom na, abing! Kining. Sorry, amo, sorry. Kaloy, okay ka? Yehey! Kining. Wahi bayas. Wahi kas katawa, buyaks, late reaction. Pawahi lang ko, aron nga. Ari mo pansin ako. Yes! Oy, hanggaw! Last ball pa! Skaloy! Bitaw. Paggaw ko kalaki ninyo. Pero, tanawa ang sitwasyon sa bola. Di maklaro pagaw kayo. Nas-3 ko. Long distance. Wala, pinahunon pala. Pinahunon bitaw. Paborito na. Buslot sa lubot. Di apay usa kalibo. Buslot bitaw. Sa dili basod. Usa kalibo. Kasdan ko na, Bragat. Ay. Okay. Pero matingog, sir. Kasado. Usa kalibo. Sa dili basod ang last ball ni Kaloy. Okay. Ang ako, nga masod ang last ball.
Miss Melody? Sugal ka? Sugal ko. Kang layo-layo ba ni? Ha, sud bang ganitong wa makita. Kana pa ka ha? Sir, tarong nga gitabi, sir. Sir. Sir, nagdaog na? Oh, gikan pa ko sa CR. Wa pa mo man, ang duwa. Wa pa magdaog, Sir Masong. Gani, gumikan sa sitwasyon, napagaw kong kalit. Lasbol na, lasbol. Uy, murag napagaw kag sinagi tingali. Arang-arang pa man ang tingog ni mo dong. Murag na stress kong kaniyot. Dili ba last train na to kaganina si Robert? Wa, mahurot. Oo. Hirada. Mayong pagkahirada. Gipantay, ha? Itago ang bulamano sa 15. Oo. Way sudlanan ang 14. Tira ni Kaloy. Oh, yeah? Gibandahan. Ha? Nasud. Buslot sa lubot. Pagkabuslot sa lubot, Sir Masong. O karon. Last ball na siya. Wa pa balagin na ni Tira. Nagsugal pa Miss Bragat, Dad. Usa ka libo. Masod ni Kaloy ang akong gipustahan. Samtang kang Bragat, sa di masod ni Kaloy ang lasbol. Aha, inyo pagkidang gisugalan. Iha. Oh, yes, Daddy. Oh, mau ba. Maraga, kalit kong giobo. Okay, tira na Kaloy. Kadugay ba? Kulbaan ko, sir. Aw, patay ka. Ayaw kulba-kulba diya Kaloy. Tira lang. Kining. Murag ka na, tinaw na. Tinaw. May ako kay pagaw ng daan. Lasbol na ni, lasbol na ni. Last bola. Hello, Mabing. Ay, mapagaw na sana. Sige, kag kantar diha nga last ball. Usana lang kabula na hibilin diha. Klaro naman kayo na. Ayan, nagsige, ihap diha. Paggarpar diha. Nga last ball na. Klaro na ginang last ball. Sorry, amo. Okay. Hiluman na to kay. Mutira na si Bay Kaloy. Hello, Buyak. Maya mo samot din kapagaw ko nimo. Otro ka. Okay, lang siya kasing ka niya, iho Bragat. Hiluman na nato. Hilo po. Kaya mutira na si Kaloy, ha? Dako ba yan sugal, okay? Kining. Hello. Pagaw sa day. Ikaw mo'y hilom, Mabing. Silando, ha? Sapa ni. Hilom, Mabing. Okay. Hilom. Kaloy, tira na. Sige. Aksyo kayo akong pagaw na. Hala, wa masud. Hala, tanawa. Dos bandas. Hala, murag masod. Ops. Hinay. Ops. Niligid. Hoy. Nasod. Daog, Kaloy. Buslot sa lubot. Kaloy. Ni daog yun si Kaloy, Bragat, iho. Unsa maning kwarta, di manuntani kinawat. Sorry, sir. Iho, Bragat, parelax. Mga aunta, nailaming pagkaon dari. Di ay larang, di ay nukos, o niya di asay o sa kanding mga aunta, mag-inom ta. Kanada. Init ng sabaw, maulian tingling paggaw ko na. Ipahungaw ko ning akong kalagot. Amo, surya, what ay swerte. Desisyon ka na. Na hardway pa. Bitawa mo? Tadyaw kang tako. Samot ka paggaw ko ni mo. Ay, ayaw na pakita na ko, ha? Kay tingalig iparo. Ay! Jobert! Asan ang imong amo? Nagpalayo ko niya kay gisapot. Sapot? Pasok ko nga napildi ko. Uy! So, ma'am yun na. Ma'am yun ang duwa. Doon na mo daog. Doon na siya mapildi. Magani. Why swerte by Jobert? Saan man nga, na-hardway man po. Swerte giga Kaloy. Mao gani. Daya akong meron ni mo. Imo na yung 500. Salamat Salamat kayo.
Ang ako day taon, ha? Ang ako day taon. Unsa ka ba abing kano sa taong komitiway nimo? Ha? May aksyon na ba pagkagpagaw? Murantag si Kanot ini. Ay, mga langit. Lagi ha. Winasa, hadwe. Kaloy, bangkahan ta mo. Pangaon mo. Uy, salamat kayo. Kini da. Kini? Dali. Naunan ko. Kini da. Yeah. Ay, bangkahan minimo. Miss Melody. Oo, lagi. Dali na mo. Wow, salamat kayo. Nanggawas na ang mga tao sa bilyaran. Oy, kamo! Anong nanggawas naman mo? Mananging kwentro, ma'am. Mau ba? Kikinsay ni Daog? Kaloy. Unsa? Kaloy. Si Kaloy? Oh. Ang batsurero? Ma'am, pilde tong bata-bata. Ako tong bata-bata ni Bragat Pilde. Oh! Mao ba? Dako kay Pilis Bragat, ay. Ngang nagkadaog mo si Miss Melody. Oh, unsa? Madayo. Abog na kayo ang birdo. Uy, samot ba ang paggaw ko na, Mr. Masong, pero ay, pahungaw ko ning kalagot ko. Kalitog kapagaw na, Asam stress ko ka na kanina. nga mauntang ng paggaw ni mo, kanang baso nga ipunos bir, ipatong sa imong limpo. Una ka mo inom. Aday, buhaton ko na yun. Buhaton ko na yun. Lagi mo ni Paridudong. Muday. Lain sa to kay mo inom tugtakong sa sapatos. Mao to silang ubana si June Bacalso. Baya. Kaya mo lagi paningot kag mayo, iho, Bragat. Ay, alimuot ning pildiro ta, Mr. Masong. May aksyon to kanino ta kunti. Mao magina ang sugal. Pero, wa ko paninta tungod kay napildi nga akong kwarta. Inoon, napagaw ko. Kung dili, gipaningot ko tungod kay wa ko magtuo nga mapildi nga akong batos niya itong Kaloy nga basurino. Mayo ba gina siyang mutera, ha? Dili man, giswerte lang yun. Napurma ang iyang bulamano. Samtang hanggang Jubert. Ito nga akong tawa, itong Jubert daw. Mutago ang bulamano. Dili na makasud. Di makasud. Sa last ka ng last ball, di masud. Dili na makahurot ang bula. Iho, Bragat! Ay, Madam Barbara. Tita Barbara. Ano sa bay akong itawagin ni mo? Ay, bisag mami na lang, iho. Okay kayo. Napildi ka? Yes. Buslot sa lubot. Napildi, pero wala'y problema. Kwarta? Atay mga tinumpi. Iho. Lingkod, Barbara, lingkod. Ayaw na. May atiman nun pa ko. Padayod lang ka mo diha. Okay, iho. Yes, tita. Madam. Mami. Yes. Kana, iho. Diha mo, pahimutan mo diha. Pag-order mo og unsay inyong kanon. Bisag unsa lang, Miss Melody. Ikaw ba? Kining. Order mo. Bitaw, pag-order mo ba? Tana, may buyaks. Tana. Tana? Unahan ko piramida. Tana! Sano ni? Sige. Iho. Bragat, iho. Puli-puli lang mo niya kay mga dagko kay mo. Pagtarog ang imong pagkataong basong, ha? Mga dagko, batay kasing-kasing. Muna'y buti pasabot ni Mr. Masong. Magani. Oy, Mr. Masong. Naang imong anak ko, kauban si Kaloy. Tuas pikas na misa. Okay na. To na. Si Barbara, murag mo. Apuan to ganito, Barbara.
Bato ka. Di na tamarang dinhi kay dagko na kaayo ta. Dagko na kasi. Hataw na iyo. Sige, madam. Mami. Tita. Mami di. Nato na iyo. Kana nga akong anak musugal, sige na. Musugal na, di ba? Musugal sa Deras Melody. Musugal na. Hilig usab siya na ng duwang billiard. Magkamao siyang muduwa niya na? Magkamao na. Bisag ikaw tingali iho, murag maglisod kapag daog ka na niya. Buslot sa lobot. Unsa? Wa ako magtuo nga ma-hard way ni mo, Kaloy. May bisan ako, Miss Melody. Pero, kuan, focus gid ka. Seryoso kay kasduwa. Oo, natural. Natural, Miss Melody. Ikaw gud ang mipusta. Mauwaw kay ko kung mapildi ko. Mao ba? Pero na-hard way ni mo. Ikaw mo'y inspirasyon ako, Miss Melody. Unsa? Bitaw. Daog ginoon. Mao ba? Kada tira na ako, nagkunahon ako nga, nagtanaw ka. Mao nga, digtira na ako, hapit talaga na ako, usapon ang bula. Ugo niya, akong itutho dito sa lungag. Grabe na sa ana, oy. Oy, Kaloy. Oy, ma'am. Imong gipildi ang bata-bata ni Bragat? Natsamban lang, ma'am. Kamauday ka ng duwa, Gamay. O ikaw maoy nagpusta, Melody. Akong gipustahan, mami. Malingaw ang mga tao. O nalingaw sab si Bragat. Unya kay dako-dako magkunog pildis Bragat. Ay, pila rago ng kwartaha. Para nila, para laog ra na as manok. Melody. Mao ka na, mami. Wa siya swerte. Dito man siya nipusta sa iyang batos nga si Jobert. Pero, reeling baya? Tugod kay nag-una og desisyon si Jobert. Pero di naman kasud. Masipiyat naman. Mao nga inigpuli-pud ni Kaloy, mahurot man. So resulta, daog si Kaloy. Sa sunod, magpapildi ka, Kaloy. Ma'am. Di na mahimo, mami, uy. Magpapildi ka, Kaloy. Kaya ato ko mupusta sa imong kontra. Surambawa, ha? Mami. Mahimo ni mo, Kaloy? Daghan gyud ang mupusta ni mo, ana. Kay imo na gud siyang gipildi. Busa adto ko mupusta, ha? Basta kay magpapildi ka. Di lang ko ana, ma'am. Oo. Ha? Balibaran ko nimo. Mami, ayaw ana, uy. Ma'am. Gusto ka mawad anong customer nga atong bilyaran? Ha? Hindi ko gusto nga dunay surambaw nga duwa sa tong bilyaran, mami. Iha Melody. Iho, asa naman si Masong? Nag-ilis pa. What I mean to say, nag-ilis pa kuno to siya og secret. Short di ay. Dariyot na sa maling kasi kung dila. Gumika ni sa akong kapagaw. Og nag-t-shirt lang kuno siya. Okay. Parion ako si Melody. Aron maoy makaatiman ni mo, iho. Okay. Okay kayo, pagkanindot. Okay kayo, tita. Madam, Mami Barbara. Yes, kada-kana. Naunsa ka pa, ha? Pag-anad-anad og tawag na kong Mami. Pwede kayo, Mami. Yan na itong pagkaon, bay. Yan na. Ay, nahibaw ko paborito kay ni mong bakasi. Bakasi, maoy, akong order para ni mo. Okay kayo. Okay kayo. Kining. Ako. Magdinilang kong sinukbang tiyan sa baboy. Musamot ang paggaw ni mo, ana. Nasa gusto ka? Lala, sige. Ikaw makigusto. Makigusto mo. Sige. Pangaon sa mo diha, ha? Miss Melody, di ka mudungan na mukaon? Bitaw, Miss Melody. Ngaon sa Miss Melody, uy. Kamu lang diha, okay? Balikon talang mo. Salamat kay Miss Melody. Ay.
Iho, Bragat. Di ana pa ingon diri si Melody. Gika na siya sa iyang tirador nga si Kaloy. Ay, oo, iho. Hello, Bragat. Swerte kayo, ha? Ang imong manok. Bitaw. Og tungod ana, ako'y bangkaron. Kanang inyong gikaon o giinom, ako'y bayad ana. Iho, nakadungog ka? Yes, tita. Come on, tita, nasad. Mami na lagi ang imong itawag na ako. Mami. Mami? Nga gud itong patawgon man mo siya mami nimo. Ngano, mami? Yes, iha. Kay kung magkasinabot na kamo, magninyo naman mo. So, magmami na siya na ako. Dili ba, iho, Bragat? Yes, mami. Akso kayong pagaw ko na. Yes. Bitaw. Unya murag, nagsalimo ang tingali mo, Bragat. Tungod ko'y napildi ka. Uy, Melody. Sige. Tiwasog inom diha, Bragat. Enjoy lang. Ako'y bayad sa tanan. Kay nakadaog ko. No. Ako'y mubayad, Miss. Melody, ako'y mubayad. May kwarta pa ako. Kita kining backpack na ako, Akong ipakita kini mo, Melody, Unsay mo ipakita nako? Oo, sa kada ipakita mo, iho. Akong ipakita nimo niya. Akong ablihan, ha? Aniya, nabli na. Tanawa ninyo Melody o Mami Barbara. OMG! Plenty of money! Kadagan ko ana, iho, Bragat. Ay, para ragod na sa sugal. Gamay ragani na. Bragat, magbantay ka. Basig tulison ka, ana. Tulison ko nila. Boslot sa lubot. Magmahay sila. Nganong nakakita sila kahayag sa buwan. Bragat. Kaon taron gahi ba? Kaon taron gahi da. Keneng. Daugan, mas baik Kaloy. Daugan. Onya, kanatong kwarta, inyo sa dana ng isugal og baraha. Hulot na yun Basta nyo nang isugal. Magining kwarta. Gastuson na gina. Wa man say asawa, angang magtigomon. Mao na diha. Di magkabaong mo tigom. Isugal madayon. Di magdugay ang kwarta sa bulsa. Gumawa na ninyo Ay, gamito ng kwarta para malipay ta. Ano sama ta mo gasto? O niya nagpatay na pa. Aksyon tagkakanot, ali na. Okay kayo. Kamo, inyo sana. Pero lahi ko. Tigom lang ko, aron nga, aron doon ako makita sa kong hinaguan ba? Tigom lang, ginagbay lang gud. Kay kung simba ko og masakita, doon na tayo makuot para ipalit og tambal. Keneng. Nag-order kong 2 ka grande. Oy, mo ba? Kamo lang. Inom lang gamay god. Kamo lang inom, bay boyak sog bay abing. Nasiga ang ilang mga mata nga nakakita sa kong backpack nga puno sa kwarta. Bisag pairan ko pa kining maong building. Mahimo ko kayo. Tanaw na ako. Murag, nakakita og abat si Ma'am Barbara sa kwarta nga iyang nakita. Buslot sa lubot. Nakakita ka, iya? Nagakita, mami. Ngano di ay? Pagkatakan sa iyang kwarta, iya. Iya sa dang swerte nga doon na siya daghang kwarta. Iyan ang kapalaran. Anugon og mapuntang iyang bahandi sa lain. Unsa mi? Unya? Unsaon man nimo si Bragat?
Imo nang tulison karon? Ay, dili. Uy, kanong tulison, good. Dili na mauwi, ha? Ingon manggod ka, nga anugon og maadto sa lain ang iyang kwarta. So, do na kay plano nga maangkon nimo ang iyang daghang kwarta. Unsaon man? Unsay paagi? Di ba maura gyud ang pagtulis niya, di ba? Dili lagi, ha? Unsaon man lagi? Gusto kong malingaw karon, bata. Si gusto ni Mamo. Ari ako dere. Sa may bilyaran. Nyan sa bilyaran, kiyos. Siya kong buhato di Amo. Lingaw ako. Gusto kong magkamang sa yuta ang usa ka tao. Yan nagkapadismayado ka na ako. Kinsa si Amo? Inganlan o Kaloy. Kaloy? Arya! Sa hinungdan ng kalit kong pagkapagaw. Gusto ko nga bunal-bunalan mo ang iyang kamot. Aron dili na siya, makapapildi sa akong bato sa bilyard. Yangi, baliis sa iyang kuyamoy. O kamot. Period. Okay. May problema, Amo. Asa gusto mo among buhaton? Dari lang. Inigawas sila diris kananan. Nangaon pa man sila. Reglado, Amo. Ilampat yun? No. Dili. Gusto na kong mainutil ni nga dili na makaduwa og bilgard. Sabi ko pag among patyon. Okay, Amo. Mga 10 minutos. Namin niya. Tawal namin kabog. Okay na na. Mga yagpis mo kay reglawas. Pilo na itong gusto ka na mo. Yas na lang kong malingaw. Simple lang. Reglado, Amo. Sige. Bye. Gusto lang kong malingaw. Gitandog mo ang akong garbo Kaloy. Buslo sa lubot. Melody, Ayaw, anak, mi. Gihugman ko nimo sa barato, mi. Unsay barato pa? Sa imo magipanulti, murag ikaw mo ay nagpakita o nagpabati nga nakagusto ka nga kami ang magkaminyo ni Bragat. Unya man sa may dautan ni Ana iha. Para ni mo, mi, okay ra. Pero para na ako, dili okay. Melody. Ayaw kong ipanghagad, mi. Bati kaayo. Dagan pa man tingaling mayabag kaning dagwaya, mi. Dili man kinahanglan nga imo kong ipanghagad. Iha. Melody! Melody! Tunta. Ipiyaan lang ko. Ngano ka ha? Dili pa siya, Ana. Kwartahan si Bragat. Makatugbang sa among kadato. Ha? Tunta bata. Sorry, iho nga medyo nadugay ako, ha? Why problema, Mr. Mason? Sana, punan pa nato ang imong order. Magpaluto ko og saang. Uy, saang? Okay kayo. Baya, pero gusto kong muduwa og billiard. Muduwa ka pa? Kisay gusto nimong duwan? Si Kaloy? Muduwa magkana si Melody. Kami ang magduwa. Mo ba? Ang akong anak. Akong ingnon, iho. Good. Unsay tuyo nimo, Daddy? Iha. Makigduwa nimo si Bragat og billiard. Ha? Nako, cute? Yes. Makigduwa si nimo. Ako magunaging nan nga hili po ka niya ng duwa ka ng billiard. Mao pa? Interesado siyang makigduwa nako. Interesado man siya. Sige, duway. Why problema? Di na ko siya balibaran, Dad. Lingawa. Why problema? Og malingaw siya sa akong duwa.
Ya, sige. Mauna na, akong balikon. Sultihan ako siya. Nga okay ka na nga makigduwa ka niya. Okay? Pilay sugal ta, Daddy. Oh, sugal. Makisugal ka? Laki yung kontra ni mo. Laki na, laki. Oh, nga naman daig laki. Di ba di pa kusganay, Daddy? Abilidad mo agi kinahanglan, ani? Mao ba? Sige. Sultihan ako si Bragat. Kung makigsugal siya di, ginagmayay lang. 22,000 gihapon. Melody. Ah, 22,000 gyapon. Oh, iho makigsugal man yun. Maluoy ko niya, Sir Basong, ha? Maluoy ko nga mapildi na ako ang ibong anak. Way kaso ka na, iho. Yan ba nang kagustuhan? Lingaw-lingaw, lausap ka ng iya. Okay. Sige, magsugal mi. Okay. Ha? Magduwa mo ni Bragat? O, Kaloy. Unsa sa tanaw mo? Kadaog ka ako? Kuan, kining. Sige na, sultihi ko. Kadaog ka ako? Budaog ka. Basta doon na ka-inspirasyon. Unsa? Inspirasyon? Kinsa man ko nang akong himuong inspirasyon? Ha? Tubag, uy. Kinsay himuon akong inspirasyon? Una-una ni mo ang imong uyab. Ha? Una-una ako ang akong uyab? Muna'y buhata. Aron musamot kanindot ang imong duwa. Kada tira nimo nasa imong hunahuna nga para ni sa lalaki nga akong gimahal. O niya, mensyon ka sa pangahan sa imong uyab. Unsa? Muna'y buhata. Daogi ka na. Parehas sa akong gibuhat ba? Nga nidaog ko. Giunsa man nimo? Gisultihan natin ka. Nga kining tanan, ipahinungod na ako ni Miss Melody. Ulog. Di ka mo to? Ay, bida. Huwag gining pobreta. Di, gitatuhuan kay pobreta. Ay, di man sa ingon, ana. Magsulti lang tas tinuod pa. Di ta mo istorya og binotbot. Miss Melody. Gusto ko, serious. Unsa man, Kaloy. Okay ko nga makigduwa kang Bragat. Okay lagi. Basta ang imong hunahuna, mao ang imong uyab. Hanggaw sa naong ni mo. Kisa may akong hunahunaon, uy. Ngawa man ko'y uyab. Tinood ka? Oo, wala lagi. Amaw Kagwa. ka man ka ha. Kagwapa ni mo? Huwag kayo uyab? Tungod sa akong kagwapa, why nang uyab? Mauwaw tingali. Mao ba? Pilian tingali ka? Unsa? Mamili tingali ka? Ay pagkalawgaw ni mo. Muduwa ko ni Bragat, tubag ako, kadaog baka ako. O kay musukol ka, kinahanglan nga ligon kag puso. Kining duha agad ni sa kalig-on sa imong kasing-kasing. Nga dili ka kulbaan. Hibaw ko. Oh, naraman din na. Oh, laban lang. Problema, Mr. Basong, kaya sige. wa ko'y tako. Way tako. Gusto ko ganang nindot nga tako. Oh, simple. Pangitaan, taga. Ayaw na lang. Nay takos pangkoy. Ayaw na lang. Nay takos pangkoy. Maikog ta. At tulad ko sa akong tirador, kang Jubert. Boy akong gamiton. Oh, mao ba? O na, pero maga-problema ka na kang pangkoy na ang predator. Kanindot yan. Naman ka. Sige, kanto na lang mo igabita. Uy, problema mo. Ara. Osa'y tumuyin eh. Osa'y panitin eh. Kiyamuya mo. Soft? Medium? O man? Medium. Okay. Duwa din mo ni Miss Melodia mo? Jobert. Okay, pili pusta mo? 22.
Daan na sila. Hello. Yan na miya mo. Asa subject? Sod sa kinanan. Tulo sila katao. O gagimong birahan. Kanang nagpuha og t-shirt. Puha ang kulor. Pero magpaabot mo sa kong go signal. Kaya nagduwa pa kong bilyard. Uman sa kong duwa. Birahin ninyo. Reglado, amo. Okay. Bye. Inom-inom lang na mo. Pangaon mo. May kwarta pa mo diya? Iyamag ramo. Oh, iyamag ha? Ukad ra ba mong nuak? Uma. Gamay ra mong kwarta. Unya dako ra ba mong kaon? Sige lang. Patnan mo dihang, Jobert. Tagaan ta mo 10,000. Salamat kaya mo. Agar naging binimo. Okay, bye. Asa naman si Jobert? Sige na. Nakatag na ni mo, Jobert. Nahatag na ba ni mo? Okay na. Okay. Masaman, di ba mo kayot ni? Di mo na mo. Okay pa kayong panit, anak. Di mo gani mo kayot? Okay pa rin na mo. Good, good. Very good. Baging una dito mo. Okay. Oy! Aming! Ang bula, kataga. Baging pa ko. Kining. Okay. No problema. Ikaw gihapon ng referee. Amo. Okay ra ka. Repire mo rin si Kanot. Okay ra. Ako'y kumpiyansa ni mo. Kinsay gusto ni mo, amo? Kinsa man? Ha? Kining. Ayun na. Ilain pa ba? Ako, amo. Okay ra, ako. Ikaw, Buyaks. Ay kabalo ka mo. Ako ay mo repire. Wag yung ko'y ginapigan. Pero, doon ako'y giampuan. Buang. Buslot-slubot. Okay ra ko, amo. Ako ay repire. Okay ra ko. Okay. Basta tarunga lang yun, ha? Way daya. Klaro kayo. Way dapig-dapig ning ako, amo. Asa na si Melody? Lodi. Ay, murag nagkuyog pa to silang may kaloy. Ha? Kuyog. Ngano nagkuyog man sila? Ay, mabuhat mo noon. Murag ilan nang kuan bahin ng ilang daog mo. Unsa? Ang ilang daog ni mo ba? O lagi. Lipay guys, Miss Melody nga, daog si Bay Kaloy, oy. Mao ba? O lagi. Lipay lagi kayo, Miss Melody. Apit na lang god, gakso ni Miss Melody Bay Kaloy. Unsa? Iyamag tagot. O lagi. Fans kayo, Miss Melody ni Bay Kaloy, oy. Gumikan sa kadaugan na ni. Believe kayo ni si Miss Melody ni Bay Kaloy. Husto na, Buyaks, husto na. Ayaw lagi. Ulagi, husto na. Kining. Tinuod bitaw na. Ni apil sa kaabing. Ni apil. Tinuod lagi. Kining. Tinuod lagi. Mau, bitaw. Apit talaga ni gakso ni Miss Melody si Bay Kaloy. Kana. Buslot sa lubot. Digi ka maratol. Oo, Kaloy. Dako nga ako pagtuo nga budaog ka ng bragat. Tanaw na ko. Ayaw lang tingaling hambog ka ng tawhana. Dila kong kumpiyansa. Ay importante nga may pugong yun. Dili ka puguso. Dili ka mo pugos. Kanang tulak na kaayo. Birahi gina. Kurog ang imong kontra. Ilabi na kay napasud ni mo ang lisod nga bula. Idikulbaan na. Awa na. Klaro na kaayo. Guba na yung duwa. Mao ba? Kaya ni mo na. Kaya kinali mo. Ayaw na pala siyang hambog. Unsa? Pasigub unsan niya ang imong utok. Pinaagi sa iyang mga sungog ni mo.
ayaw gid pada sa nga sungog. Bawsan sa nako siya. Ayaw pada sa iyang mga sungog nimo. Sungugay, sugot ra ko. Palagutay, sugot ra pod ko. Oh. Kinahanglan nga dili ka magpada. Kay kung magpada ka sa imong gibati, kasuko, ilabi nagkatawaan ka, kung usablay ka, guba gid ka. Di kay ka kasulog bola. Og dili na ka makaprepara sa imong bola. Salamat sa pahimangno, Kaloy. Sige, maato na ko. Dagbaging pasbragat, pundo na. Sanilang larang da. Bitaw. Lami, sad, lami. Pero yun na. Kanang nasat bang lamisa. Saman. Mao ka nagpasabot niya mo. Ano siya. Wa na ilaing nagpuwa. Siya raman. Kuyog niya ang gwapa kayong babae. Mutan ako kinsa na. Mauday na ang kuhan katong anak sa tagiya dire. Yan lang Melody. Tanaw na ko. Kuhan na. Malnuris. Ko. Uy. Okay. Ni barog mabay. Ni barog. Tuda. Ni barog. Mo rin ay kontra ni Busing amo sa billiard. Kambuhanga god. Magigduwa siya mo babae. Way dungog na niya. Noon sa? Way dungog. Pirmi siya alkan siya na. Nga naman. Kung mapildi ng babae, magkaingon mga tao, pildi yun kay babae man. Di ba? Sakto sa sakto yun ko. Kung mo daw po, maingon na yun mga tao nga, lupig mang babae. Wala tilabutan na Importante. Kurtata. Bitaw. Batik! Bantay ka na tawa na. Bantay. Tingaling mo. Gawas na. Unya, di na makabantay ba? Kasi nga kaya ito niya. Ngan na niya. Ngan sa tao lang yapon. Kaloy ko na siya. Kaloy? Murag babungkag ang gusto ka na maigo sa kong kumo. Klaro kayo. Tiko na maigo si mong kumo. Ikaw na si Baking dito ka. Arin ako. Sige, Miss Melody. Basta importante. Kabudaog ka. Okay, arin ako. Sige, padayon lang. Ayaw lang palayo, ha? Ha? Nga naman. Basin ba makahunghong ka na ako kung tira ba o hirada ba? Okay. Dara ko suluyo. Nakita mo na, Buyaks? Ila kabula ang akong gihurot. Hurot bitaw. Oo, gihurot man ni mo amo. Hurot ang napo, kabula. Napo. Katong akong higala nga si Girly, siyempre kabula ang mahurot. Pero ako na po, kabula. Ingon ko niya na, way sipyat, di ba? Way sipyat. Mauna niya. Dili ka malisang si Melody. Si Girly, dili si Girly, si Melody. Nga makita niya, nagyuhurot na ko ang napo, kabula. Dili tingali mo. Kaya napo, kabula. Kuan man, kanang tira binta masad ka. Usa? Di man kinahanglan nga. Kuan ba, kanang dili kinahanglan og preparasyon kay tira binta man. Bisan asa man. Basta dunay binta. Mo na imong tira. Bragat. Unsa na? Humana kag baging. Ako na sad. Okay. Okay kayo, Miss Melody. Okay. Saludo ko nimo. Hutdon man nimo ang bola. Kakita ka? Oo, kita kaayo. Nagtanaw ko. Tanaw na ko. Bisag plus 15 pa ko nimo. Di ko kadaog. Tagan ti ka o 5-7. 50 ang kuhaon nimo. Samtang 70 ang akong kuhaon. Mao ba? 5-7 ka.
Ayaw lang. Parihas lang ang atong duwa. Di ka mo sugot nga, partida ka. 50 rin kuhaon mo, samtang ako si Tinta. Parihas ang duwa. Okay. Why basulay, ha? Ha? Why magmahay? Larga! 22 ang pusta. Larga! Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Mga higala, at ang ianguban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Ispares. Spinner, Randy Tayad. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aminidil Nacorda. Dalit gihapon kaninyo sa RMN Drama. Nagihigugma ka. So mga to mga ka-listeners, ang part 3. So daghang kayong salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta, no? Labi na sa pagsunod kanunay paminaw sa RMN Drama. So sa sunod na pod. Thank you so much and God bless.